Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Nagpahigayon og lihok protesta ang mga kanhi leader og miyembro sa CPP-NPA-NDF aron babagan ang pagpatuman sa resolusyon sa COMELEC nga nagmando nga usa ka election offense ang red tagging. Ano yung report ni Argel Relator? Wala igsapayan sa mga kanhing sakop sa CPP-NPA-NDF nga karon ana-ana sa sabakan sa gobyerno ang pag-ulan sa Davao City. Maparayag lang ang ilang pagbatok sa COMELEC Resolution 11116. Sa maong resolusyon, gideklara sa COMELEC nga ang paglabel o pagtawag sa grupo o individual nga terorista o kriminal nga walay igong ebidensya usa ka election offense sa umaabot nga 2025 midterm elections. Mialma ang mga kanhing NPA leaders sanglit hulga matud pa kini sa freedom of speech o democratic process. Gibarugan nila nga ang pagsulti sa kamatuoran labot sa kalambigitan sa mga organisasyon sa CPP-NPA-NDF dili usa ka krimen. Ginapahuyan kini sa resolusyon sa COMELEC pinaagi sa pagbawal sa diskusyon kabahin sa mga individual o organisasyon nga dugay namong gipamatud-ang dunay koneksyon sa CPP-NPA-NDF. Sa laktod ang resolusyon nagpasabot nga ang pagsulti og tinuod usa ka krimen nga red tagging. Sayod matud pa sila kung kinsa ang mga kaubanan nila kaniadto sa kalihukan ug ang mga organisasyon nga konektado sa NPA nga nanagan karong eleksyon. Usa sa dako namong pangutana kaya mga dati namong kauban sa partido gitugutan sa COMELEC nga mupile sa ilang kandidasi. Ang ilang pagkawalay ulaw nga musulod sa gobyerno aron ang resources sa gobyerno gamiton para pagpakusog sa armadong kalihukan. Dungan sa maong rally sa Davao City ang pagsumite sa mga representante og petisyon ngadto sa COMELEC sa kauluhan aron amyendahan ang ilang gipagulang resolusyon. Ginapangayuan pa og pahayag ang COMELEC labot niini. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.